Excited na kay ko nga makasaltahan. Dili na ko makapaabot. Imo sa ko, han. Buwan na lang ginatong paaboton og magsinaaray na ta at tumbangan sa Ginoo. I love you so much, Han. I love you so much too. Ay, engineer! Ha? So, boy. Ay, kung sa pita na. Ganun, day. Tinuod man sad nga engineer ka. Ikaw, gid ba? Dili ko ganahan nga tawgon ko nimo ana. Happy pa lang unya sa makadungog nga nanghambog ta. Eh, ikaw, gino. Hambol kay ikaw. Eh. Good. Oh. Niyam lagi ka. Nakituyo na pa. Ay, gipatawag as principal sa eskwelahan din ni nato eh. Ha? Nga naman? Na kuno yung switch nga wa mo function kuno. Patan-aw nila nimo. Ikaw na biyagi tig-ayo sa mga kuryente ani eskwelahan na for how many years? Pride sa baya ka ng eskwelahan na kay dihagog ka nag-elementary niya karon usa na ka ka-engineer, di ba? Ah, sige lang. Muadto ra ko taon. Ah, sige bay. Anis ako. Class, quiet, quiet. Good morning. Oh, yes, sir. Ako to ang engineer nga gipanhi. Ah, ikaw daw ilang giingon. Maayo kay ni anagit ka, sir. Kupahan niya eh. Asa dapit ang ayuhonon, ma'am? Hello, kani sir ay. Kani siya, sir, kana. Ay, salamat. Na okay na kit in town. Thank you kaayo, sir. You're welcome, ma'am. Aki sa nga nimo, sir. Felix, ma'am. Okay, Sir Felix. Thank you kaayo. Yes? Pwede sa gumahibaw sa mong pangan, ma'am? Mary, sir. Oh, taan pa ko. Si Ma'am Mary lagi ang imong pasabot lagi. Kaila mo? Ha, dili bay. Pero nakapangutan na siguro sa iyang pangahan kay guwapa man gud. Makalingin gyud ko bay. Nya puti pa kayo. Nya kung mahayagan na gani sa init sa adlaw bay, nindot kay buhok oy, murag gyud mais. Mao lagi. Nga naman day ha? Hmm? Nga no? Interesado man ka? Ay kog ingna nga. Hoy, di na ka pwede oy. Kay minyo na ka. Sao na lang. Nakaset na ra ba ang date sa inyong kasal ni Stella? Oh, si Ma'am Mary nang naglakaw pa yung suda, no? Ako sapitan. Ma'am Mary! Ay, Sir Felix! Hi, sir! Ay, pauli na ka? Oo, sir. Tara, snacks na ta. Ha? Lagi, seryoso ko. Please? Oh, okay. Sige, good. Mamugos magyud ka. Yes, thank you. Uy, naibaw daw si Stella na nga. Magsige na magkuyog ni Ma'am Mary. Siyempre, wa. Anong imo mo nagibuhat ay? Bay. Di ko ganahan ipadayon. Oh, ang unsa? Ang kasal. Ha? Pinuang niya ay, unsa? Murag duwa mo na akong love ni Stella, bay. Oh, bay Felix! Nahibong biya sila si Mama og papahan nga nung wa na kay ato-ato sa amo. Mao ba? Pila na lang gid kaadlaw ang paaboton og kaslo na kitahan. Ah. Huy, Felix. Okay ra ka? Ganina pag ko makabantay nimo nga wa kay tingog-tingog. Stella, I'm sorry. Ha? Ngano nag-sorry ka man? Kuan. Dili ko mo padayon sa pagpakasal mo. Recorded by X Thunder Gaming. Mahimo ba? Ayaw ra ko pagbinuang og ingon ana. Wa ko magbinuang. Imo kong pakauwawan. Dili sa ingon ana. Pero mas masakitan lang ka kung ipadayon na ko ang pagpakasal nimo nga wa na. Wa na kay gugma nako mao ba? Stella. Nga naman. Kay doon na nakailain. Stella. Nahibaw ko, Felix. Nahibaw ko nga doon na kailain gikabuangan. Doon ay nakasulti na ko nga naa kay babae. Oh, sige. Maura ni timan ninyo. Magmahay mo aning inyong gibuhat ako. Magmahay mo. Day, salamat sa tanang pagpangga ni mo nako, ha? Ingon man sa atong lima ka mga anak. Salamat po dong kay good provider gid ka sa atong mga anak. Hinungdan nga naatay duha ka college graduates. Ang usa engineer pareha nimo, unya ang usa architect. Basta para ninyo, Day. Buhaton ginako ang tanan. Salamat. Oh. Uy, sinurin man nun nga atong anak. Naghilak man. Oh, nganong ka? Ato na to, Day. Naunsa ka, ha, anak? Gida ko ni Brian sa ila kay ipalaila ko niya sa iyang parents. Oh, unsa? Unsa may nahita po, ha? Okay man iyang mama, pag una. Pero pagisgot ako sa inyong mga ngaan, nasuko siya. Nasuko siya maayo niya. Gipapahawa ko. Uy. Kinsay ngaan sa iyang mama? Estela man to, ma. Unsa? After how many years nagkakita na kita ninyo? Estela. Gidapag nimo imong asawa, no? Aron unsa man? Aron pahinumduman ko nimo sa imong pagbudhi nako kaniadto. Di na to angay iangin ang mga bata sa nahitabo na to sa una. Makaingon lang ka, ana, tungod kay ikaw man may gipili og dili ikaw ang gibiyaan. Oh. Nakasa ko nimo, Estela. Oh. Sa ilo ako. Pero dugay na to. Pero ang dugay na nga imong giingon. Hangtod karon niya paghihapon ang sakit. Oh, doon na ako'y mga anak. Oh. Pero lain-lain ang ilang amahan. Dili ko pinakaslan. Kaysa dihang gibiyaan ko ni mo, Felix. Nawagtangan kog salig sa akong kaugalingon. Gitarong tika. Pero unsay mo kibaws na ako. Unya karon, muhangyo mong dili lang nato iangin ang mga bata. Kung nasakitan man inyong anak karon, gaba na ninyo. Inyong anak mo'y nisaho sa gaba nga inyong gibuhat nako sa una. Estela. Dili gud makadawat ang mama ni Brian ako, ma. Pa. Anak, ayaw ipamugos ang imong kaugalingon nila. Pero mahal na mo ang usay-usa, ma. Wa may problema si Brian. Lorraine. Maayo kay nituman ka sa atong sabot. Ug wa nimo dad ang imong asawa. Unsay hinungdan nga nung nagigita ka nako karon? Gusto kang dili na to amungon atong mga anak, di ba? Oh. Pwes, pamawi na ako. Unsang klasiha sa pamawi ang gusto mo? Uban ako. Asa man ta? Estela, sayop ni. Dako kini sayop. Ay, di ba? Gusto mo ka magmalipayon imong anak ka babae? Busa, gihatagan ti kag higayon aron mausab ang akong huna-huna. Og nga dili na ko manghilabot pa nila. Estela. Maong sige na. Sige na ang kunan ako karon, Felix. Hugbasin pa di ay. Hatagan na nakong kagawasan ang atong mga anak. Wa ka ba di ay mingawan ako? Estela, husto na. Husto na. Dili na ko kaya. Dili may bawang nimong asawa ini, Felix. Maong sige na. Ang kuna ko. Unsa ba? Dili na ko gubo ng akong pamilya tungod sa gusto mong mahitabo karong panahon na, Estela. Seryoso ko sa akong pagmahal sa akong pamilya. Kung pasaylo ako, kung nakasa man ko nimo sa una, pero Estela, angay nimong dawaton nga dili ko para imo. May pamilya na ko, ug mahal kayo nako sila. Kung buot yun nimong hatagan o kagawasan ang atong mga anak, imo nang ihatag sa way kondisyon. Dong, salamat. Salamat nga wagit ka magpadani, ah. Mahal kayo, tikaday. Og nisaad ko sa akong kaugalingon, ingon man sa Ginoo, nga dili gid ko maghimo og butang nga ikaguba nato. Salamat, Dok. Salamat. Mahal sad kaayo, tika. Ikaw at ako pinagtagpo, magsama ha. Ang kuno nako nga dako gid ko sa ni Estela kaniadto. Butang kung nganong hasta nga mong mga anak na among sa iyang kalagot na. Pero mahalang gid nako si Mary. Butang nga wa gid nako mabati ni Estela kaniadto. Hinungdan nga wa nako gipadayon ang pagpakasal niya sa una. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Ang kaagi ni Felix nga taga Liloan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalohan, Ikaw at Ako. Kay hirap gawin sa ang maong kaagi gibuhatan ng duwa sa radyo ni Jelly Hata ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala, mga suking paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address na lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon.